Hello, maayong gabi kanatong tanan. So, pasensya na kay flashlight ra ang ako ang iiwag sa ako ang naong. Pero dili ni babag para dili ta magkat-on sa pulong sa Ginoo. Aron mahimuot ang Ginoo sa toa. O kanato ang tunan ron diya sa Genesis kapitulo 11 versikulo 6. Isgot diri og pinulungan. Kiningon diri aron mahunong ang naghugpong nga pag-alsa sa katawhan, pagbuhat nila sa turi sa Babel. Gilibog sa Dios ang ilang pinulungan. Hinungdan nga wala ni sila magkasinabtanay. Pag-abot sa hustong panahon, gikuha sa Dios kining nagbabag sa ilang pagsinabtanay sa adlaw sa Pentecostes. Dihang gibubo niya ang Espiritu Santo ngadto sa katawhan, ang mga tinun-an natagan og hiyas nga makawali sa maayong balita. Sa pinulungan nga nasabtan sa nagkalinlaing tao. Ang uban nag-ila ni ining talagsaong hitabo nga ang espirituhanong gasa sa pagsultig lain-laing pinulungan. Kung atong tan-awon diha sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 18, ang panan-awon ni Juan sa katilingban sa katawhan sa langit naglakip sa mga tao gikan sa tanang kanasuran, banay ug pinulungan nga iyang gipadayag diha sa gipadayag City 9 nga nahiusa sa usa ka lawas. Salamat kayo. God bless. Ang Dios na higugma kaninyo.